Sudunga nga tong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga kisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahius lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, kita ragyud ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, Kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayong, taragi hapon ba'y kinsa pa man di ay. aduna tay igong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antay-antay gihapon na mag-abot, taliwala sa kalistanan. Bawion ta panginabuhi nga napagaan, malikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, Sarag yun ang atong katuwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay
Mass intentions offered August 26, 2020, Wednesday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions. Complete healing and spiritual on fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalingho, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Forlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad Acuba, Walter Dios, Francis, Cynthia Arnold Piner, Anampi Arcos, Angeli Bano Valdevera, Willie Ligayo, Dr. Emil Haka, Eugene Samuel, Juju and Bernadita, Wilfrido and the entire family, and Sergio Ocañada. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba, successful and safe pregnancy and delivery of Consolacion Inclino, for a spiritual strength, safety, protection, deliverance, conversion, and good health of Dennis, Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresius, Dennis Lionel, Dennis Bernardos, Kabilan and Bellamore family, and Rooney and Hazel Bellamore, Brian Carlos and Jane Bellamore, Maria Concepcion, Carl Hines, Rosemary, Andrea and H. Bauer, Juliet and Carl Peras, Eugene Inclino and family, Edie, Daris, Crisilda Haka, Kabatingan and Lim family, Paulino Jr. and Filipina Abisha and family, Roger Chai, Chisa Cristil, Fitz, Jeffrey Ogalino, Sigmund family and Volio family, Elizabeth, Concordio, Felipe Sr., Jonathan, Vincent, Eugene, Gloria, Rolando, Florencia Olivar, Panuncia family, Dalin Gloria, Lilibet Haka and Angelique Haralve, Ocañada and La Penoria family. Healing of the family tree of Sambilad and Panis clan. For good intentions of Maria Divina R. Endrina and Gaudincia Texon. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving. For all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rosuela del Campo, Castro Clan, Marlo Castro Ruela, Tesing family, Encleno family, Enriquez family, Gloria Likin and family, Sukgang and Texon family, Boy and Joy Haka, Elizabeth, Camilo, Christine, Maria Luz, Misina family, Balanga family, Chito and Grace Galang, Rodolfo and Gente, Inocencio and Ramon Toyogan, Mr. and Mrs. Paulino Abisha and family, Dayag, Haencadto and Decafrente family, Miss G. Laurentes family, Ramos, Beluso, Belleza clan, Mrs. Aquilina Dotilios Vidal and family, Distua and Nadal family, MMA Sweeties, Ya family, Angela Mary Chair, La Penoria. 40th birthday of Shinet Panuncia, 77th birthday of Seperina Llamozo, 9th wedding anniversary of Rafi Antoinette Cuandot, birthday of Lilith Ruela. Mass Souls, Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Kabangitan, Rinaldo, and Naon. Agustina Leria, Satorinas Leria, Alfredo Perpetua, Leonardo Sr., Mauro and Manuela, Shalani, George Sr. and Jr., Ninita, Edmundo, Clara Silveria, Romulito Remo Victory, Fernando Eleuterio Bidasco Candido and Lydia, Eugene, Jesus, Elizabeth, Jamie, Remy, Lee Fong, Crestituta, Betes, Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino, and Ana Corita. Ronaldo Marquez Manoreña, Attorney Paterno Belsinia Jr., Agnes and Nieves, Josipos Peregrino, Amy Dioscoro, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose Meli, Maria Rosario, Catalino, Felomino, Gregorio, Magdalena, Jose Raul, Ninita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Cecilio Radasa Sr., Sheila Marie, Angeles, Jose, Jesus, Juanito, Eduardo, Julius, Basilisa, Placido, Francisco, Rosila, Catherine Arañas, Bernardo, Isabel, Hermenegilda, Manuel, Proctusa, Marcelo Clito, Maxima, and Bernadita. Laurencio Tampos, Roberta Bacayo,
Tuklis Isagani Lourdes Lucrecio, Edwin Charlie Sogbert, Josepina Gaudincia Josephine, Rudnep Cesar Lusada, Giancarlo Nemel, Michael Umandam, Michael Lusada, Teofilo Salas, Juanito Lusada, Matilde Milgar, Joey Lusada, Fe Lusada, Silas Umandam, Teofilo Salas, Crispin Causon Jr., Florencia Kabatingan, Widan, Neft, Elina, Oping, Vector, Berting, Gori, Ines, Henyo, and Tinay. Merto, Rita, Lalucha, Iniego Sr., Angeling, Jesus, Florencia, Bart, Bergie, Mike, Boy, Jingle, Donato, Angelina, Paulina, Demetrio, Romeo, Manoleto, Nicanor, Cornelia, Rinaldo, Seperina, Ben, Andres, Tiborcia, Efren, Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn, Carlito, Jesus, Maria Fe, Heriberto, Marcelo, Dolores, Ricarda, Amado, Oldarico, Winifreda, Matias, Felisa, Aurea, Rodeleno, Teofila, Cornelio Sr. and Jr., Jaime, Sergia, Felipe, Carlito, Celso, Ricardo, Nicanora, Pablito, Fe, Epipanio, Demetrio Sr., Bandilla, Erlinda, Edelberto, Romeo, Alfredo, Rinaldo, Dominga, Hanile, Hospicio Sr. and Jr., Presentación, Erlendo, Porperia, Tomás, Carmen, Gregorio, Francisco, Ernesto, Main Ann, Rona May, Severina, Telespuro, Hinara, Pedro, Eulalio, Tranquilino, Alberta, Eutequio, Gerarda, Dominador Senior and Junior, Guillermo, Honoria, Gregoria, Adelina, Patrocinio, Ernesto, Josepa, Ignacio, Amparo, Lordelizo, Sotico, Victorioso, Victoriano, Luisa, Ida, Rosario, Pidion, Rey, Zinaida, Candelaria, Daniel, Iva, Rolando Senior, Maria, Faustino, Crisanta, Pedro, Nicolasa, Orlando, Carlos, Rolando Jr., Emiliano Jr., Felipe Sr. and Jr., Elentira, Emirian, Federico, and Florendo, Pilar, Jovito Jr., Beriano, Azucena, Gloria, Pedro, Benjamina, Bernadette, Angela, Liting, Ramon, Sr. and Jr., Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Meli, Maria Rosario, Catalino, Felomino, Gregorio, Gregory, Ananias, Barbara, Incar, Miguel, Mario, Oscar, Pamela, Victorio, Magdalena, Ninita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca, Maria Corazon, Antonio Oy, Vicente Concepcion, Pantaleon, Benjamin, Isabel, Jaime, and Joscoro, Emilio Camencia, Josepus Benyalon, Joscoro Kapangpangan, Stephen Pacanya, Juan Canincia, Constancia Canincia, Loy Tohoy, Ronelo, Amparo, Roldan, Douglas, Candelaria, Nicolas, Luis, Norma Restituto, Justina, Prudencio, Guadalupe, Cirilo, Tito, Ida, Dalmacia, Demetrio, Romana, Joaquin, Catalina, Pedro, Jesus, Angel, Binancio, Julieto, Marcelina, Magna, Concordia, Consolacion, Felix, Natividad, Jonesio, and Adriana, Gertrudes and Narciso de Gracia, Anselma and Paulino Sr. Abisha, Andrea and Celestino Sr. de Gracia, Arthur, Felix and Marisa, Alex Murakami, Anastasia Fernandez, Jose Jesusa, Catalino, Anesita Meridon, Bibi Boy, Felipe, Laurenti Sr., Florante Laurente, Pia Ubas, Jesus Filósofo, Joy Filósofo, Saturnina Corbita, Gina Paredes, Grace Jane Laurente, Paciencia Laurente, Gina, Boy, Joy, Justin Paul, Justino, Paulino Jr. and Sr., Soledad, Yoleheyo, Rinaldo, Nicolasa, Don Ryan Batayula, Nesetos M. Beltran, Macario B. Lumod, Seferino Sr., Maria Prida, Bernard Andrina, Rosario Tabat, Felix, Timotea Modesto, Basilia Pelogio, Margarita Felicida, Manuel Apoluña Celestino, Flaviana Gregorio Melicio, Ingracia, Prima Severa Maria Aquiliana, Chirilin Wilfredo Bonifacio Alejandra, Domingo Victoria Felicissimo,
Evangeline Maria Antipulo Ruel Gabriel Anastasia Francisco, Basilio Marcelino Leti, Fausto Irmac, Anselma Irmac, Gerardo Irmac, Braulio Ponce, Rosito Ponce, Romeo Pedrosa, Claim Andreos Lienos, Natividad B. Sabrino, Belenda Secuya, Sotera Dumdum, Fortunato Dumdum III, Benincia Dumdum, Felix Dumdum, Igmedia Dumdum, Antonio Dumdum, Segundina Bongot, Eustaquio, Dennis Cañete, Juban Ricafranca, and Benedicto, Felipe Amardo Aquino, Luciano Tomas, Hinaro Camelo Darwin Nelo Mierna Angelo, Rosita Encarnacion Flora Gaudiosa Luab, Arturo Luab Sr., Alin Luab, Shebent Clark Luab, Bernardino Lim Sr., Rosita Marciano Concepcion, Guillermo Aurora Paulino Restituta, Lourdes Militon Epipania Bari Arturo, Dennis, Neri, Maning, Romulo, Camilo Hakusalem, Judith Hakusalem, Nulan Tapalis, Winifredo Alfredo Clemencia, Jacinta Ricardo Sr., Elizabeth and Sol Torres, Violeto Benetes, Tia Miding, Alan Kidet, Fresco, Roctoso, Desiderio, Seriaco, Loiza, Pilahia, Enrique, Edwin, Tadio, Margarita, Concordio, Mauricio, Nolan, Rosalia, Gemma, Ruby, Candida, Leonarda, Yongyong, Doming, Vicenta, Jose, Ariel, Benjamin Jr., Oscarico, Cornelia, and Anastasia, Telma D. Nunez, Macario, Rebecca, Noria, Nicomedes, Basilisa, Liberty, Alejandro, Rosalpia, Seriaco, James Paul, Giselo, Juana Primitiva, Fresco Sr., Rinaldo Modesto Consolacion, Jacinto Esperidiuna, Susana Pedro Martina Patricio Calixto Wilfrido, Ranolfo Rodolfo Lendi Joy, Sain Lin, Wilfrido Guadalupe Jose Sr., Rolando Engelberto Amalia Elizabeth, Wenceslao Tomakatso, Lolita Dionisio Nuring, Lourdes Juducia Dado and Yulhil Pastoriza, Sotera Miguelien, Eunides Madira Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Iala, Yunora Salahiron, Juanito Nadal, Cesar Carbonella, Evelyn Pilar, Bernard Soberano, Teta Alvarez, Carmen Juvenal Rosario, Paterno Bilsinia Jr., Mariano, Dr. Ramon Arsinas, Judge Lee, Lucio Bongtan Jr., Godofredo Anjoscuro Kapangpangan, Juan Anyopronia Kapangpangan, Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon Mangitngit, Josepos Abayap, Sisinando Sr., Constancia Fermin Sr., Leonidas Rodrigo Roberto Maximas Hinon, Ricky Dionisio Antonia and Felix Yoson, Edgardo Apolonio Vidal Siroy, Monsignor Jutay, and Adelino. Birthday of the late Franz A. Aray, Leon Kilat Orlanes. First death anniversary of Lourdes Paul Anwar Belyarial and Natividad B. Sarino. Second death anniversary of Rose Ulita. Sixth day novena for the third death anniversary of Maria Hazel Reyes Opolantissima. Ninth day novena of Maricar. Third death anniversary of Dominador Sanchez Jr. Fifth day novena for death anniversary of Caridad Formoso. Death anniversary of Epipanio Arias Navarro, Filomena Villamor, and 84th birthday of the late Alfredo Siega Sr. And all souls in purgatory, especially the forgotten ones, those who died of COVID-19.
Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Maigsoon maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaloy ano da kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa unahuna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Dining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Paliho manlingkod. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonika. Mga igsoon, sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, pahilayo kamo sa tanang kaigsuonan nga nagtinapulan ug wala magtuman sa among gipahimangno kanila. Kay nahibaluan ninyo nga angay kamong manag-ingon kanamo. Wala kami magtinapulan sa diha pa kami kaninyo. Wala kami magpadulot og pagkaon nga wala namo bayre. Hinunoa, nagbuhat ug nagbudlay kami sa adlaw ug gabii aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo. Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod pagpangayog suhol, kung dili mahimo kami nga inyong sumbanan samtang diha kami uban kaninyo. Giingnan namo kamo, ayaw pakan-a ang dili mo trabaho. Hinaot unta nga ang Ginoo mismo nga mao ang tuburan sa kalinaw kanunay maghatag kaninyog kalinaw sa tanang paagi. Ang Ginoo mag-uban kaninyong tanan. Ako mismo, si Pablo,
Maoy nagsulat ni ining pangumusta. Kini ang akong paagi, pagperma sa tanang sulat, og ingon ni ini ang akong sinulatan. Hinaot unta nga ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo mag-uban kaninyong tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo, nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Tubag. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ania ingon niini pagpanalangin ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Siyon. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Tubag. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, ug kamong mga Pariseyo, mga tigpakaron ingnon, sama kamo sa mga pantyon, nga pinintalag puti, nga maanindot tan-awon sa gawas, apan sa sulod, puno sa mga bukog, sa mga patay, ug sa mga hugawng butang. Sa samang paagi, sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo, apan sa sulod ninyo puno kamo sa mga pagpakaaron ingnon ug sa mga sala. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseyo, mga tigpakaron ingnon, nagbuhat kamog mga maanindot nga lubnganan alang sa mga propeta ug giadornohan ninyo ang mga monumento niadtong mga maayog kinabuhi ug nag-ingon kamo, kun kami nagpuyo pa sa panahon sa atong mga katigulangan, dili unta namo himuon ang ilang gibuhat, ni patyon ang mga propeta. Busa giangko ninyo nga mga kaliwat kamo niadtong mga tawo nga mipatay sa mga propeta. Busa padayon ug tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw o Kristo. Palihog manglingkod. May gabi kanyong tanan. Kita nga regular or kada adlaw mo simba, kita nga nagsigi og ampo, kita nga in our own way nagtabang sa simbahan, nagtabang sa uban, kita nga naningkamot sa pagtinarong sa atong Kristohanon nga pagpuyo, kita angay nga magbantay. Dili ta angay nga mokumpiyansa. Kay kanira bang feeling nato makaigsuunan nga duol ta sa Ginoo, mas mo grabe ra ba ang temptasyon nga mabuta ta sa atong kaugalingong mga sayop ug nga mohukom ta sa atong isig katawo. I'm sure nakabantay na mo mga tao nga
religious kaayo, payos kaayo, mamampuon, bisag unsa na lang ang grupo nga giapilan, anyat lisod kaayo ikauban, tungod kay bati kaayo ug batasan, sige pamantay bisan sa gagmayng mga butang, dili taganahan mukuyog aning mga tawhana, nganuman makawa sila sa mood, makaguba ni sila sa atong adlaw. Anyat kon honest puta sa atong kaugalingon, kita nakahatag usab ni ini sa uban. Kita aduna sa higayon nga mihukom sa uban, nga midaot nila. Duna say mga higayon nga nagbuot ta kun unsay angay nilang buhaton. Ang ubang mga Pariseyo, mga tigpakaron ingnon, nindot kayong ilang giproject nga image sa ilang kaugalingon ngadto sa mga tao. Mga image conscious ni sila. Aniat sa sulod sa ilang pagkatao, puno sila sa mga bati nga batasan. Mura sila mga pantyon nga gipintalag puti, matud pa ni Jesus. Nindot og limpyo kayo tan-awon. Apan sa sulod, puno sa mga ulod ug mga bukog ug mga nagkalain-laing mga hugaw nga butang. Ug kun unsa sila kalimpyo sa gawas, ingana pud sila kahugaw sa sulod. They are called hypocrites, or they were called hypocrites, meaning pretentious, inauthentic, two-faced, insincere, dili kasaligan. Kusog silang mamantay sa uban, while at the same time, buta sila sa ilang mga sayop. Ug tungod ni ini, lisod kaayo na sila mabag-o. Mga kaigsuonan, still waters run deep. Ang mga tao nasaba kaayo, pagarpar kaayo, hambugiro kaayo, feeling maayo, nindot maayo kay tan-awon. Kani mga tawhana kasagaran ani nila, mabaw ni sila. Ug ang mga tao nga unassuming, mga tao nga simple og porma, mga tao nga mas aware sa ilang weaknesses, mao hinuon ni sila ang mga tao nga mas lawom, mga tao nga adunay ikabuga. Mga kaigsuonan, lisod kayong bag-uhon ang atong kaugalingon kung kita mismo wala makikita sa angay natong bag-uhon. We will be changing a lot of things in ourselves and a lot of things especially in others. But in fact, we may fail to change those that are really important, those that really need to be changed in us. Today, let us pray for a deeper self-awareness, deeper self-awareness, and then for self-acceptance, so that we may see and we may come to accept who we really are, and that we may know the things that we need to change in ourselves. Amen. Palihog manindog. Ato'y padangat karon ngadto sa Dios ang atong mga panginahanglan ug modangop kita sa iyang kaluoy. Kita mo ingon, patalinghugi kami, Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa simbahan, nga magmapadayonon siya sa buhat sa pagpangluwas, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa kalinaw sa atong nasod, nga ang mga tinugyanan manalipod sa seguridad sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus, makabatuna og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Alang sa tanang nangamatay,
nga makaangkuna sa kapahulayang dayon, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Amahan, ikaw ang nagpili sa imong katawhan, kami karon nagapasalamat kanimo sa imong pagpanalipod kanamo ug pagtabang sa tanang higayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalad. Anyabot sa iyo, Panginoon. Ganun sa kinabuhi. Kinabuhi sa tanan. Palihog manindog. Maigsuon, pagampo kamo aron ang akog ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdahig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, ang hingpit nga sakripisyo ni Jesucristo maoy naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diya sa imong gugma ihatag ang kalinaw kahiusa nganhi sa imong simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kadahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, Hosana sa kahitaasan.
sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Palihog manluhod. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mga espiritu aron pagsantos sining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo, siya bumalik Arong maghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francis among Papa, ni Jose among bispog sa tanang mga pani. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadaan silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Mariang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindog.
Pero magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka na mo ato man ang imong pag-uong, dili sayon ka, paingon sa langit. Ang kalanon nga mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunuan sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang hingharian, ang daong aming maya, hangtod sa kahangguran. Ginoo Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Kaluoy
Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ato karong pangadjion ang act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Amen. Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat, magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma, tultuli o gagaka ang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19, kitang tanan.
God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sab kanimo. ug manalangin kaninyo makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.